magpaulipon ka. Kaya ang Torah, ingon na chapter 13, buhatan ninyo ang maalis. Kung tumano ninyo ang tanangkong kabalauran, kalagdaan ug tulumanon, mao kini ang mahitabo ninyo mga panalangin. Ingana ng mga panalangin niya. Apan kung di ninyo tumanon, mao sa mahitabo ninyo. Busa buhata ang kabalauran. Pagpili, duha na mo. Ipapili ka naman. Pero mo desisyon ka, oh sige tumanon ko ni. Walay nagpugos nimo nga mahimo kang ulipon sa mga kabalauran. Walay sakto ka na konekso. Pagkaingon ka, ibilin ko ni ang katikayunan si Muha. Kapag kung sa'yo may tabo sa akong katikayunan, mo sa'yo may tabo nimo. At anak nila na. So, hele. Kanang free will. Free will. Hindi mo na kabuwaton. Why nagsuko ni mo anak? Pero para yung isante. Oh. Ang free will ka ni, yatag ni si Muha ang kung mo. Hindi mo na. Huwag man nagsuko ni mo. Why nagpugos ni mo. Tudlo sa mga rabay. Sa atong mentor. Matukang isuyo. Kung sa ito ng isuyo, awatan ninyo ang pinayasa mga lularo. Ano? Hindi man tanan. Mapili lang ang mga kamay ko na ng ice cream. Okay rin na ito. Okay, kira na. 5,000. Ang ito ng isuyong, magikan po sa atong mentor o magikan sa atong mga rabay, ningon nga, awaton ta ang kinaiya sa makagagahom. O saman, ang pagkamanggihatagon. Dili ni pinugos ha, naara na yato, buhatag ta, o dili. Di man ni pinugsan mo. So, guro ko ni, pinusa na yung nakakakatong na bukas sa... Oh, okay. Bugnaw mo yun. Panggihat ako. Ano lang? Pagbalik mo. Masahan ko ha? Genesis 1. In the beginning. Verse atong awaton. Balikon ko, wala ni ipahubos na to. Gamitan mong free choice or free will. Yeah. Og miingon ang Elohim, tanawa, gihatagan ko kamo. Take note ha, gihatagan ko kamo. Sa tanan. Tanan ha. Balili nga nagatag og binhi. 1. Nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibok ng yuta. 2. Yuta. Ibabaw sa naong sa tibok. Tanan na kahoy. 3. May bunga sa kahoy nga naghatag binhi. Aron alang kaninyo, kini mahimong kalanon. Yuta, sapa, balili, kahoy, sa tanan nga mananap sa yuta. Ano lang isipot yung mananap? Ug sa tanang, pirmi tanang langgam sa kalangitan. Sa tanang butang nga nagakamang ibabaw sa yuta. Maadunay kinabuhi. Gihatag ko ang tanan nga lunhaw nga aron ilang kanon ug nahimo kini. Hatag ha? Usay hatag? Tanan man. 31. Nakita sa Elohim ang tanang butang tanan niya nga iyang gibuhat ug tanawa kini maayo kaayo. Naidawatan dili wala. Puro maayo ang tanan. Hatag na ha? Oh, puro na hatag ha? Usa ni sa atong awatonon nga si Hashim manghatagon. Pagabot diri sa Salmo 8 basahon ko. Psalm 8 nara. Sa nagapamalandong ako sa imong mga langit, na ay langit ang Hashim mga tulo. Sa buhat sa imong mga tudlo, na siya gibuhat. Sa bulan, bituon, imong gibutan. Hangin, yuta, gihatag sa tao. Kaya nga ang tao, ang sumpay. Ano sa bang tao? Nga ikaw, matinagdano man kaayo kaniya. Nganong ang makagagahom, matinagdano man kaayo ngadto kaniya. Ngano man ang tao, gitagaan sa tanang butang hatag. Hatag. Paminangan, nindot gid na siya. Aron atong hunahuna pagabot sa balay, linaw na, linaw, dili samok, dili kubot. Kay naay sikreto ani. So, tiyatang sikreto ani. Balik na punta sa Deuteronomy 8.
Tanawa, 10:17. Kay ang Hashim nga inyong Elohim, siya mao ang Elohim sa mga Diyos-Diyosan, o Adonai sa mga Ginoo. Ang dako nga Elohim, ang makagagahom ug ang makalilisang, nga walay pinalabi sa mga tawo. May pinalabi wala? Wala ha? Kaya ngano? Kadtong atong gibasa kanina nga tanang mananak, tanang mga balili, tanang kahoy, hangin, yuta, ang tanan puro naka pahimulos. Tanan ta. Di kaya baptist lang kasi nasugat po Spirit, di Katoliko. Tanan, hasta ang ateista di mo tumig kagaham, nagpahimulos. O kana, walay dautan o walay maayo, magipili aron pahimulos niya ni. Bas kaya sa diyan basa ka. Mo ni nakanindot aning ato. Balikong ko haway pinalabi. 11. 9. Angko? Ang tanang mga butang muabot nga managsama sa tanan. Managsama dili. Sama ra tubig, kaong, hangin, yuta. Pariharap sa dautan sa tarong, pariha angay. Kay may pinalabi siya sa iyang mga hatag. Usara ang mahinabo sa matarong o sa dautan. Usara mitabo ha? Sa matarong, kita matarong, alkansihon man taani. Kita may matarong kasidi. Kaya magkihilat kasidi, pumunta ulang ka ng kasidi. Mau man ang matarong. Ha? Ayun. Ayun po. Microphone. Dili ba dito? Ay, sige lang kayo. Okay na Di adere, pinda. Usara ang may nabo sa matarong ug sa dautan, sa maayo ug sa mahugaw, sa mahinlo ug sa mahugaw. Kaniya nga naghalad ug wala maghalad. Ingon man ang maayo, mao man sa makasala. Ano man? Usa lamang ang mahanabo sa tanan. Parihara. Di alkansiyon ta. Nagtinarong man ta. Na sila magbuot og tinarong, napay sila Diyos-Diyosan. Maura atong gipahimutsan. Hangin, tubig. Magsige ra bagid tag hangin sa taas, panalangin ko. Magsige ra bagid tag mikbi. Tissue ba? Usan tissue ba? Repentance. Nagkinusod. Usa man chita ka. Good deeds. Naghimo ta ana. Katapos ang mahinabo sa wala magchita ka. Wala maghimo batarong. Mahinabo pud sa ato. Alkansita. Pero tanawon ta sa katapusan ani. Tanawon ta ako alkansita. Basa na. Sa iyang pagkamanggatagon, naigiingon diri sa basa po gyapon. 12. Sa iyang kamot, sa kamot ni Hashim, anaa ang kalag sa tanang butang nga may kinabuhi. Huwag gipili gyapon. Ug ang gininhawa sa tanang katawhan. Ato pa ang atong kinabuhi, ang atong gininhawa, sitag iya. Wala gihapon na siya gipalabi. Bisang pagdautan, ipaginhawa niya. Wala. Ano na kanin, Dotron? Ang kanang, muna yung pinaka-important na ako sa sangbutang. Ang kanang gihatag sa makagagahom, kanang naakaroon sa ibong utok, hatag na sa makagagahom. Kanang tanan ng imong hingkat-unan, gitudlo ni Igso iyong, gitudlo sa mga rabay, gitudlo ni Jason, ayaw na lang sa ako. Kanang gitudlo, nga naakaroon sa inyong utok, natong tanan, hatag na. Puro man hatag. Puro hatag.
kung gitagahan ta na, nganong magsige man ta pangayo. Kuwangan. Kaya nga no, sakto na imo ba? Masahan ko ba, Bilson na imong imong kuwangan ha? Di kontento. Masahan ko? Beto? Way katagbawan. Kagtong nagugma og salapi, dili matagbaw salapi. Ecclesiastes 5:10. Way katagbawan. Kagtong nagugma og salapi, dili matagbaw salapi. Correct. Wala di katagbawan. Karon, mo ninindot. Kana di ang imong hikatunan kang igsuong. Gitugot na Hashim, musulod sa imong utok, hatag na. Kadaw sa nato, di ba? Ugaling ang atong pagpanabot, dili pari-pari tupong. Kaya na may bayad diri 13 anyos, 14, 16, nga dili pa kaya masabtan, ang naksabtan sa 80 edad, 70, 60, 50 kapin. Di pa ginamabsabtan sa 16. Ang iya lang sabtan karon sa mga batang doon, maoray gihatag ni Hashim adya kana kutubusa. Sa mga dagko na mo sa ding atok. Sa mga tiguang-guwang na pag ilaw-law pana, nga ako ni igsupipi nga, perpipi umari ka dire. Kay unsay tuyo sa Hashim, nganong gitagaang kaanang kaalam na aron sa imong salabutan, aron di ay ka makahibalo, masayod, makasabot, mahitungod sa makagagahom. Karon, nalakay na sabtan. Oh. Ayaw pagpagarbo. Kaya ano, ako mismo sa kong gagalingon, muturo pa yung garbo nga, wala na makabali na ako eh. Pastor Gugos Pentecostal na ito. Ipanghamog ko rin ako experience. 15 years kong pastor Pentecostal. Wala yung makapil din ako sa New Testament, sa Old Testament. Basta wag anak, nagmapatay sa una ko, di ba? Wala makapil din ako, di ba? Inukaya ng Biblia, mahinlaki na ako. Garbo na. Pero pag-abot tayo din. Pag-abot tayo din eh. Sa Proverbs 28, basahan ko ha. Bisang aoy, bisang kaniyo. Ang bunal ug ang pagbadlong nagahatag og kaalam. Kini dayang kaalam nga naa sa atong hunahuna karon atong sabta sa nuhay. Gikan biya ta sa mga kastigo katong walay pinalabi nga balikon ko ha. Pag ingon din ni Hashim nga ang Elohim nga walay pinalabi sa tanang mga tao, walay pinalabi niya isa. Sipon, obo, hilana, tuway trabaho, gibuwaga, problema, kasakitan, kagulanan, kawaladon, kahadlok. Labi na sa mga edad na. Kusang kahadlok? Kahadlok sa balatian kay hapit na. Yes. Mo man ang kahadlok. Mo man gina. Kasagaran gina ang kanumiron kadlokan. Hapit na. Kay doon na yung mga ibamati. Mo gina. Ang nagbuot kay ana siya ngano? Kay kana di ay tanang pagsulay, gitugot na niya aron ang tawo dili magmapahitason. Basahan ko ha. Thanks, pasalamat, and humility pagkamapinupsan. Ang tanang di ay kuno nga gihatag si Hashim ng mga pag-antos, kawaladon, mga kagulanan, gibutang na sa tanang tao aron dili siya magmapahitason. Ngano man, kaya magmapahitason nabayagi ko sa una, way makapili na ko, maadlak ko sa New Testament, maadlaki ko ang pagtulunan na, way makapili, maayon na ko matudo. Mao nakapagara na ako. Mausad na ang pagtulunan na nasa akong utok, makulim na ko ni Hashim. Makailan na ba ko nimo? Hashim, bitudlo ba ko nimo nga ikaw day mga na, usan taga isa ko ani, taga isa ko ani. Dili nato gamitong kanato ni balo kami tungod niya, mamasigyan ta pangayo. Usa man diay? Kita na po'y muhatag. Sa mga nanginahanglan. Kung ang muhatag day ka sa mga nanginahanglan. So sige, mo ta. May gali aka. Sige, baka ano patinawon. Sige, pumunta na. May na ganyan sa paggabil. Ang imong tagaan, Ako musulti ko ninyo nga, kahapong arawang nadunggo sa akong alam. John, ako, John, ko.
Masa magtiwas, tiwas. Sa pusa, ano siya pa dahil may tawagan, John, kauna. Masa mag-ingon. Say ko rin gingon. Kay, siyempre, musumpay gila sa... Ano mo rin, isang, tapos na nagkaktiyan ako, tawagan ko na lang ako. Mura nga, original, bakit pagtulog na. Ang dinharian ako, i-istoryan ako, nawala din. Dinay, sa Noahid. Asan? Asawa naman. Bukan ka, sa buhay. Kaya sa una, yung ka. Sige, balik-balik ka. Wala na ko, nakit ang tinuhan. Gawas ni Noahid. Muon niya. Karoon, wala na. Ang imo sa kalibutan. Wala din sa asa naman sa... Wala man ta magwali noon nga kining Noahid. Mo na niyang ginghalian. Wala pa. Wala. Umabot man ang ulam haba. Umabot pa na. Kung sa may imong koneksyon natong, imong ko nga, sa atong itudlo karon nga, ang tanan natong hikatunan, karon ba karon, nahibaluan nga na sa imong utok, pagbuot na sa makagagahong, matagaan ka ng kaibalo. Kanang imong kahibalo karon, balikon ko, kanang imong kahibalo karon, dili na nato himuon nga ground, aron na, sige sa pangayo. Kaya abi kay nakailan na ta niya, nahibaw na ta niya, hatag na po niya, mangayo lang yapon na. Kaya no, tanawa, kini ay atong kinabuhi karon. Kay wala man siya tinalabi. Nga naman ka ng mga tao nga dili Diyos nun. Dili no ahid. Ang ilang mga problema gitubag man. May mga sakit sila nga grabe. Naayo man sa. May abot pa. Masahan ko ha? Laan ang mabas. Kaklaro ka niyo. Tag-as na kinabuhi. Ang ilang mga kinabuhi. Pirting tag-as ang mabuhi. Ang tao mga anak. Kung gusto ka gatong mabuhi sa dagang mga tuig, pagka nga mga adlaw sa iyong mga tuig, mudaghan. Kadaghan ang mga basa na ito. Oh? Alkansi kita ni. Alkansi yung kita ni pagtulunan na. Kaya ang mga taong dautan, nagbuhat og dautan, mitaas pag yun ang ilang. Kinabuhi, ang panuigon. Ano siya man eh? Mudag ka ng ilang edad, namatay nga tiguang na tutin. Bisan unsa gitinguha sa akong mga mata, ako wala magdumili. Wala na ako pugi ang akong kasing-kasing sa bisan unsa kalipay. Kaya ang akong kasing-kasing nagakalipay tumod ang tanan kakawangan nga mao pagkakubhang. Kay usara may tabo sa tanan. Usara may tabo. Ang padulong sa kamatayon. O usara may tabo. Problema, kabalaka, kagulanan, kasakitan. Maura! Huwag ipalabi, huwag ipili anak, maura tanan. Usa may ato. Ang ato na kanindot, mo na nangindot ha? Mo na nangindot sa ato. Paminawa na, o ka na. Ang mga tao nga wala mahibawaan eh. Nga maabot na nga niya mga problema, kabalaka, kagulanan. Yaw-yaw man sila, masuko man sila. Magyaw-yaw sila, masuko, di ba? Mangking-away pa. Manglilibak pa. Mangdaot pa, mangsukbat pa. Kaya nga, nitabo ni sa ako. Kung dili pa naghiwag, di ko itong kumutungtungol. Inibugan ko sa akong uyab, itungod mga nilibak-libak na manukbat pa. Pero ang tanan, sabi na, kung ilan ang buhaton, kasi may nakasala, sila na. Diba? Sila rin makasala. Pero kita na, wala naman magyaw-yaw, magbagulbol, kinibawta nga. Wasi kinalabi, pariha tanan. Ito siya dito. Kaya no, masabi ko ba eh. Kining tanan, ng mga panghitabo, 40. Ining tanang mga panghitabo. Gratitude is the character trait that stems from humility. Ang pagkamapainobsa ng di ay, bisang pagnaan na tayo hikatunan. Kaya kanya ito hikatun karon, maaman ang hinungdan mo sa kata. Usay mo, liyo katong burit, atong garbo. Ang kini among grupo, mga dwight niyo. Among katunan, gilgid na kayo. Hindi ko magigo ninyo. Ako na lang. Kaya usay mo, ito ka sa una-una. Pining mo, ay, doon din makapildi. Gilgid siya asay butang. Garbo na. Ako, yung anak ko usahay, malipat na sa ko. Nga mo hinong lang yung nagabi. Kaya ikaw, imong nakahibalo naman ko ni mo kinsa ka. Sa imong, batasan imo kung pasabot mo sa ka. Ayaw ko paantusan yung kalisod. Ayaw ko paantusan yung tuwan. Ngayon na sa. Ayaw ko paantusan yung akong kapitos. Hindi akong problema. Mga akong pangayo, ganarang muda ako sa luto. Allah! Kaya akong panghatag sa mga taong natinanglan. Correct. Ano naman kanina, ingon ko nga, asa man yata, ingon sa tanong ng inanglan.
Ano, nigamit man ka nang inanglan kanina, wala man ang tiwas nga, itawag yung mga ngalan nga Diyos, mas ito connection. Mo kay kuan dali ka na nga ang connection nga. Kung iya kung daw kung ko sa kanang padagong ko sa luto. Akong pangatay sa mga tao, pero ang mga tao ang kinanglan. Nagaday na kinanglan ko. Nagaday akong pauban na sa bahay na kung yan na ito. Kasagaran sa tao nga, nangyayari ang luto. Saad magkaana. Kasagaran bitaw sa mga tao nga, butay ang luto, sipstik ba noon? Mawala akong mamatian nga, saad. Nga kung padagkon ko nimo, ipangatag ko ani ana. Pahagi padagkon ha? Hindi na madalas mentiro ng kwarta, hindi madalas langit ng kwarta. Ay di, baka niyo, di ka. Para dito makadaog ka, malimot pa ka. Ay, Iso. Saba daw eh. Iso. Ayaw, sa unahin, malimot. Iso. Ikaw magdaog, ha? Magdaogan na niya, malimot. Ikaw rin kalimtan. Hindi ka tagaan na. Hindi ka tagaan na. Pag Gabriel, ay kalimti ha? Kana, kalimti na. Iso. Ayaw pa. Panahiya. Manawag ko siya sa luto. Hindi ko Pangasa lagi niya na to. Ano din, naday kay saan na ito lang. Mo man na iyang sulti. Basahan ko ha? Sabi na to siyang Wamay, ipalit sa mga pundok, ang susin kong mga pundok ay naibituan ako mga kay ako ay tao na Ano na nakakabala. langit ko? Waman, Dito sa akong naton, way kumpuran. Pos patag, way mga bato. Kasama itong patagay. Wala silang. Yokta to. Bukid niya. Balas lagi ko, no? Ha? Balas. Disir ko to. Ay, utang ka. Disir ko. Ay, niya ako kalimti ko sila. Wala. Kaya yun may kayong kalimutan ko. Siya ibigay. Ay, natumana sa inyo. Wala, sa ina to eh. Oo, sige, sige. Nangutang Wala, Ah, wala. tanawa, ihatag eh. Ihatod eh. pa ko pala yata ko yan. Para ang wa ko taga eh, mangutang pa siya. Hindi para ko nga po, hindi tayo. Tanawa. Ay, ko kalimti, makadaog ka. Ay, yung mga waton, pagkanta mo, Ah! Oo, kalab ito. Kumawali ka lapit. Oo, din, no. Ato niya nagkantaw na ako. Second voice ko, anak. Ama mo second siguro, anak. Ito tayo ni Ingon kini nga mahilabo sa mga buang-buang. Mao man usab kini mahilabo sa mga matarong. Ug ngano man nga ako, labi pang maalam. Unya moingon ako sulod sa akong kasing-kasing nga kini usab kakawangan. Unsay nakanindot? Unsay nakanindot aning ato? Sa panahon di ay sa di pa ha. Doon ay usa ka tawo nga kasi detail niya. Naana si Ecclesiastes. Nahibaw siya sa tanan. Tanan lang, wa exception ha, tanan. Talmud, Tanak, Torah. Tanang mga tinuan, hibaw siya. Gawas pa na, nahibaw siya sa boxing. Wala, nindot. Nag-champion pa gid siya. si Pacquiao to. Nahibaw pa gid siya mga rati o kung fu. Karon kay gusto man siya mo intra magpamimbro sa usa ka dako kayo nga grupo. Pero katong grupo ha, mga banggiitan na ang membro ana. Gusto siya magpamimbro. Karon kay ang iyang amigo, anak man sa iya ng grupo. Ang iyang amigo nakauyon man gyud niya nga nalang ko itugon nimo. Naman. Pag abot nimo sa among dako kayo nga bungalo. Pag abot nimo didto, daghan kag agian nga mga pagsulay. Pero na ay tulo ka mga dagkong tao nga musulay nimo sa imong hikatunan. Sa kung fu, sa karate, sa boxing. Dili ka ning kapil din na amo mga master, di ka mamimor diri. Pero kay kauyon man gyud ko nimo. Bisan pag bapildi ka, hangyong gid na ang akong inahan, o akong amahan nga pabilin ka gyud diri. Pero kauyon man gyud ko nimo. Nala ko sikreto hatag nimo. Ang tanan ng mga banggitan nga mutudlo nimo, mutrain nimo, nga di ka kapasar ang kaatbang ana
pagkamapailob sa ano lang. Moto, unang away, tiguang na. Away sila boxing. Ikaduha, kung po. Ikatulo, gamiton ko itong imuna. Kini akong baso, o imong baso, may tubig. Pero ako yung nahang. Kuhaan niya akong baso, nga dili gid mayabo ang tubig. Sige siya, ilog, maalit, hindi makuha. Iitsa pa ang tubig, hindi mayabo. Ingon tong yang amigo, hindi ni kapasar. Ikaw yun na bako niya, hindi ni kapasar. Hindi ni kakuha. Hindi gid siya kakuha. Sabi niya sa katapusan, ingon siya nga, Master, ikaw mang ginmaayo ka ayo. Hangyo ako din. Sabi mong baso, ilista sa ako. Ihatag. Kung sa may yung ibuhat, nagpaubos lang. Kung saan niya kumbate, di siya kukuha. Paubos lang. Maubo niya dito sa taas niya ay! Bisa pag maing laki, tali sa kalibutan, daghang katunan, mga brightan, mga tapi ka na. Pag-abot dito, doon na kay hangyo, usara, yung militera. Paubos na kayo, wala may magtupungan na niya. Uy, Jaime, kasi mga ipangayo. Aktual ni ha, dili ini kay basa-basa. Dili ni kay bakbaira. Aktual gini, ani. Kasi mo hangyan ni. Unta ko ako ni mo niya akong sakit. Kay mano man. Imo kong itudluan. Ikay nagbuot nga akong utok imong sudlan kay balong ug kaala ko sa labutan. Nakasabot na ko bahin nimo. Gamiton ko kini nga musalig ko nimo. Ayuhan nga akong kuan bi. Pagka akong trabaho bi. Puro pangayo ba? Pagka akong asawa bi. Pagka akong bana bi. Pagka akong may balay yuta. Muna nga. Kaya ka na. Usa imong saligan. Usa imong saligan. Ang imong nakatunan mahitungod ako. Dili ka mangayo nako nga pinagi sa pagpaubos. Dili ka mangayo nako pinagi sa paubos. Mabasa ba? Zangon. Gihimo sa Elohim ang tanang butang ng matahom sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa iyang kasing-kasing. Ngani aron ang tao dili makatugkad sa buhat nga nahimo sa Elohim. Gikan sa sinugdan bisan hangtod sa katapusan. Natay ni Bolwan? Wala. Tama. Hato pa sa ato. Ikaw ra may nahibaw kini ako nagdawat sa imo gamay ra ni. Gamay ra ni dili ko ni gamiton nga rason nga magsikog pangayo nimo kay sinugdanan pa lang gitagaan namin nimo hangin nga among gihanggab, tubig nga among giinom, yuta among gipuy-an, yuta nga nanurok ang mga kahoy ng mga bunga, mga pagkaputa, kalubian, mga hagna, mga supana diha, mga pako, mga tanon, mga hatag. Abot sa kaalam, hatag. Katapos, kano kay may kaalam ka na, mangayo ka lang yapon. O sa may ato niya pa, asa may paagian na niya. Salamat. Salamat na siya. Pagpasalamat niyo yung siya. Kinsa mang tawhana, dili ko tubagon. Nga ang pagsulay nga akong gihatag, maaman to ang hinungdan para dili ka mo pataas. Sige naghatag kastigo para dili ka kapataas sa imong garbo. Kay murag kinsa ka na, daghan ni katunan. Sige kita makapaturok pa na garbo. Nga hangtod ni gampo nato. Di na lang tubagon nga no. Kay dito ka man ang atong pagkang mapaytason. Kay nga no, kay naaman kay daghang gikatunan na mahitod niya. Nagtuot na ang kanatong katunan. Himo na siya nga factor nga makaluwas nato. Usa ra gyud sa humility. Magpaubos lang tang ano man kay wala mangitan may bao sa iyang tanang paagi. Hay man anang paagi nga tanan. Ay mga dautan o nga dato. Ang mga kurap na mo 100. Si Ponsin really. Mas may Ponsin really. Nag-trader kang Marcos. 98 na. Pero ang traidor kang Marcos mo'y nagbalimbing. Sisil sa paman. Kadakong mga edad mga tao nga naabot og 100 karon. Mga buang mga dautan. Ramos. Oh, Wala pa hindi na tayo tumahirap. Ramos. Si, Si Ramos. mga dakong edad. Tapos mga, niya pa diri ubos oh. Nga ni Ramos, si Boy Binta. Boy Binta? Yan di balida.
Kadang-kadang ibalik niya ang Ramos. Oh, Global City, huli kaya ang alin mo iuwi. Iuwi, no? pakita ko. Atong gobyerno, oras ko lang. Tinood bitaw. Tinood na. Bisan pa daw ang mga nadato. Mabuhi sa daghang mga adlaw, mga tuig ang dotan. Sa pagkaagi nga ang mga adlaw sa iyang mga tuig, mudaghan. Apan ang iyang kalag, wala mabuhom sa kaayuhan. Ako, di man niya ako, sinultihan. Ang tao di ay gadato, tanawa. Tanawa. Ha? Ang pagkatulog sa usa ka mamumuo, matamis man. Kung mukaon siya og jutay, kung daghan, mamumuo raman. Laborer ba? Apan ang pagkaadunahan sa usa ka dato, dili motugot kaniya sa pagkatulog. Ngano na? Ang adunahan dili motugot kaniya sa pagkatulog. Ngano na? Kay unsay naangkon sa tawo gikan sa tanan niyang buhat. Ug gikan sa pagpakigbisog sa iyang kasing-kasing, diin siya nakagbuhat ilalom sa adlaw. Kay ang tanan niyang mga adlaw, mga kasub-anan man lamang, ug ang iyang kasakit kagul-anan, bisan pa magabi ang iyang kasing-kasing dili makapahulay. Kay ngano? Dili man gid sila dili man gid sila kapahulay tungod sa ilang kadato. Kay nahadlok sa iyang kawaton. Ang iyang mga trabante kurap, tikasan. Pero kapil diya siya kalag. Okay. Pagkapaita, pinabutaw. Pero kita kabos ha. Wala man tayo dato diri. Ato nang tulpok, ato ni raman si Mang Gloria. Labi pang maayo ang usa ka kabos. Kita kabos ha. May sumpay man. No? Labi pang maayo ang usa ka kabos o mas sinabuton. Kabos to pero mas sinabuton ta. Ha? Na may mga dato nga mas sinabuton. Labaw na. Nga batanon kaysa usa ka tigulang, kalawa, batanon ka, pero pobre ka, pero mas sinabuton ka. Kaysa usa ka tigulang, buang-buang nga hari, nga dili na mahibalo nga mudawat og tambag. Mao na dihang kasagaran sa mga katiguangan karon, ang imong giingon. Di na gina mudawat tambag nga no, nagtuon naman na sila nga sakto na sila. Kanang ilang na tanong na sa kasing-kasing utok na dipleroted na bitaw na katulog sakto ng ila. Di na sila patudlo. Di na takatarong anak. Lisod na. See? Ang ato sila malang. Mao na lang ato karon. Bulahan ang tawo nga ginakastigo sa mga kagagawa. Mabasa na diri ta kakaruan. Mo na kanindot ani. Asa ka? Na ade sa kuan diri. 1980. Bunali ang usa ka mayubiton ug ang walay pagtagad makakaton sa pagkabuutan. Nako, 5:17. Ani karon? Bulahan ang tao nga pagabadlungon sa Elohim. Busa ayaw pagbiyay-biyay sa mga kastigo sa mga kagagahom. Kasi bulahan. Kita nga kastigo. Sa mga kastigo. Kawalan doon. Huwag kwarta, huwag trabaho. Sakit, hilantan. Di kastigo. Kaya ano, kahit kinidi ay bumatong agian, magpabilin tang mapainugsanon. Sige man siya badlo na to. Magpabilin ito mapainugsanon. Bisang pagdaghan tag katunan bitaw niya, magpainugsanon kita.
Kaya wala man tayo lang puhunan, matustas. Ang imo rin pagkamapinagsanon. Mao lagi na. Pero, warning. Ayaw yun mo pagpakita sa mga silingan, mga tao, mga painubsanon ta. Ayaw yun. Ayaw yun sa pagsulting mga painubsanon ta. Ayaw yun. Kaya sila ragyoy mo imulutos na to. Sila ragyoy magpahimulos na to. Pamintahan tag mga tagagawas. Mas maayo pa kita diri na lang tinabangay. Mas maayo pa kita na lang diri mag-inunungay. Pabini mo sa nga nung hindutan diri, matagad ta diri, bisan mga publiko ta diri, tungod sa atong kagamay. Akan ang nindot na imo bala. Ang tanang tao, baba, di ano ta na diri o, walay nangabuhat og mayo, wala bisa ko sa ang tanan na dungan sa pagkasupay. Ang tanan puro mga don. Wagi mapili sa tao, kita ang tanan puro badlungon, apil na ko na. Sapagkat tinuod, walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta. Nga nagabuhat og mayo, ug wala magpakasala. Kato pa kita tanan puro may sala. Kung tanawon ko ang sala ni Igso, Brian. Tanawon ko ang sala, sayop. Ang sayop ni Tata, ni Jimmy. Huna-huna ang ako na sa kuya ako, oy. Kung ang atong pinibantay ng sayop, di man na matapos. Ang kitabuan na maglilibakay na lang. Karon, ngano makabantay ta dire? Kay gamay rata. Tungod sa atong kagamay, si Juan Pilipina, Juan man din siya, Juan man din ani ana. Si sister pa sa nung ni ana, sister mi mo ni. Hala, nag-ilhanay na ta dire kay kay gamay ra kita. Ni ako na sa kuya ko. Ang resulta na kitang tanan puro. Naman kayon, maritis ni bakiro. Mura ka patanong. Kung example na, magtiayon, away, bana o asawa. Kung magsiig sumbong ang bana. Padrahingin sa man, ang akong asawa mo ni mo na. Kung maminaw ko niya, magayon ko, bilad mo si mong asawa din na. Bilad din mo yung asawa no. Di siyempre, takyan ko pagkamaritis. Pag atong siya asawa, mami mo maingin mo bana kay siya. Ay, utruman sa day niya siya di ay. Kung paminawang ko lang siya, daw ta lang asawa, di ba? Kasi yan may one-sided ba? Pag alin mo sa asawa ko na, mami mo mag-iyon si Badlinson, mani mo na, ay, utruman sa day si Badlinson, Badlungon. Kaya kay Badlungon siya, Badlungon ko, kita tanang puro Badlungon. Masige na taglilibakay sa atong mga, kaya ano, kita tanang puro makasala. Kita lang tanan, puro man tabi mo nangila na kinaiya, maligid makuha-kuha. Pag si Pon, mag-hit mo na, kasi Pon, manggatagon mo na, pero ang baba na, grabe kayo. So, sinubantayan ka ng mga sipyat. O puro, si Pon, mo, pintahuso mo na, si Pon. Hindi matapos. Mao gani. Mao ni mahitabo. Bakit ani mo labi na ngayon? Proverbio, alaot kadto siyang nagapugas o panagkabingkil. Ang tao di ay gaalaot, kadto sumbong-sumbong. Si Kuan sulti ko na. Ha? Aba bikil-bikil na. So sa inungdan, sumbong-sumbong. Lasyon harana. Mao na diri kay gamay ra ta. Mao nang atong angay wag tangon kay gamay ra ta diri. Biya ang takanang si Mang Gloria na diri, si Juan man gyud, si Pilipino man, si Sister. Panguhang tanang ano man. Kay kitang tanang puro mayapan. Barog-barog ko diri mo sa kukurit nga murag ko gibadlungon. Si Pilipino lang na sa akong pagkabadlungon. Badlungon man sa ko si Pilipino ana. Nakantos na si Pilipino sa akong pagkamistiso. So yeah, mungkin una ano ito. Usa man itong mabitaw na nga ang best example sa pagkamapinubsanon. Best example no. Kay dito sa taas ug mangayo ta. Mag-una man gyud ang atong pagpaubos. Ayaw pagsaig sa imong hikatunan kailan ni ayo. Unahon gid mo nga sa kini akong kahimtang karon anay. Asyem kinibitaw akong kahimtang karon di man gigugusto niya. Pero salamat ani nga akong kahimtang karon kay ikaw ay nagbuot-an. Di ko kayo sa akong asawa. Pero ikaw ay nagbuot asawa. Imo ni pagbuot. Di ko kayo sa akong bana mo ni batasan. Imo man ni pagbuot na bana ko na. Kini akong kahimtang karon. Mo lip and right. Bitaw ta lang puro utang. Wala. Ha? Kun ani mo?
Oh, Imo nang gusto. ang pinag-yung Oo, yan po, ano yan, siguro walang sister nga, mas labaw sa ako. Labaw sa height, labaw sa, kwartahan ba? Para sa dili pa ta mamatay, nagkatagal freedom, free will, free choice. Ay me, sa di pa ako mamatay, ka senior na ba ako, gusto sa kong mutilaw, karuhay mo, zaman. Kung lalaki sa gagwapo nga, fast food nimo, sige. Sa di pa ka mamatay, pagtagbaw sa, tagbaw siya. Naman nga nila, wala, taas niyang panawin, pero wala magtagbaw, pagtagbaw. Buwan ikamatay nimo, wala kay kamahay. Pero magsayaw-sayaw ka sa inom. Ora man na, ha. Karang giingon na may nga pagtagpo sa kanang kabataan mo. Wa naman to diyo. Ana ako na. Na ako diri nga. Sa imong kabatan-on magtagbaw ka. Oh. Kay mao man ang himaya sa mga tao ang iyang pagkabatan-on. Pero hinumdumi sa imong pagkabatan-on. Pag-abot sa imong kalaot, mukatawa sad ko. Proverbio na diri man. Gusto ka oh. Ngayon imo ka imo ra man ang hay. Dili pa sa akong ginagawa, surang-surang ako. Ingon sila hindi. Sige. Oh, yung sila. Sila may nag-ingon dili ako. Ano ba? Community. Ako? Kung isilikway ninyo ang tanan ko nga tambag, kung isilikway ninyo ang tanan ko nga tambag, ug dili mumuot sa akong pagbadlong, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Hinumdumi imong pagkabatan-on. Sa ito, papakabot sa imong pagkalaot, katawan sa ta. Kita. Ako. Hindi kami, ikaw na. Tanawa sa iyo tonle. Ha? Sige. Mo? Wala na, pre. Hindi. Kanang maiyak na lang ang iya kay Kiay. Naginuto ng kay Kiay. Sukol ka po na eh. Sukol. Mas bano ka na luluburay sa iyo sukol. Kontra gid ko sa ani kontra. Suklang gid ni. Suklang gid. Suman. Sukol lagi na ka nang kontra ba sukna jud na. Mao gani. Kontra man gid kay imong balay gid tulis. Ikuha imong kabtangan kontra nili. Sukol. Karon nga girip man siya. Kontra man to sa asawa ka. Nga girip siya. Nisukol siya sa pagrip. Pwede niya bawas-bawas kay kontra man. Mauli wa ko sa budi ay. Dili na kasapot ka na pag kontra ay. Allah. Iwasang ko pasa. 12-4. Para. Na. Ngano? Kung magtinarong ta, ingani bitaw? Ako ingon sa usa ka tawo nga gihimong katawanan sa silingan. Kita mga kawahay, kita nga mga tao na hingpit. Butang talang, kita nga mga tao, mga tarong. Ako nga nagtawag sa Elohim, ug siya mitubag. Ang matarong, ang taong hingpit, mao'y gihimong katawanan. Hindi naman pagkatawanan nila. Wala man sila kasambot. Huh? Ngano? Ngano nangatawa sila? Kay mga tarong tang hingpit ta, pero nagpabilin ta sa pili lang sulayonon, pili lang nga sa kawaladon, pili lang nga sa mga problema. Ngano? Ang mga balong-balong sa mga kawatan, magamaswagon. Mga kawatan sila dautan, sila pa nagmaswagon. Kamu tarong man lagi mahigpit mo, huwag man lagi mamuswag. Kami dili dautan, ho, tanawa, tiwason ko. Ang mga balong-balong sa mga kawatan, nagmaswagon. Job 12:5. Huh? Ug kadto nga nagpasuko sa Elohim, may kalig-on. Ipasuko pa nilang Elohim? Sila pa lig-on? Sa ilang mga kamot ang Elohim, nagadugang sa kadagaya. See? Kay pulong man. Mga dautan pa. Di pa nagaya pa yun. 27 minutes. Siwasan ko, sumpay-sumpay man eh. Wala lang sila kabantay. Na atong sikreto, paubos ka na. Kay unsa man ang kalauman sa usa nga walay Elohim, walay Dios. Bisan pa makadawat siya og ganansya kung ang Elohim magakuha sa iyang kalag. What po lang, kuha man kalag. Bisan kapag
Kuha ulit mong kalag. 13, 16. Sige, sinunod eh. Kung sa may bukit ko sa bote ng lingon sa product daw siya magkapit kay Divorce House. Gusto mo yung pangutana? Why? Gusto mo yung pangutana? Why? Ano problems mo? Mamatay lapot na ito. Why? Ang ako nga bakit ka magkuha kami dahil mo sa ito. Iwasan ko ha? Kiniusap mao ang akong kaluwasan. 13:16. Nga ang tawong walay Diyos sa iyang atubangan dili gayud makaduol. Mao na nakapildi nila. Bisan kapag daghang kwarta, adunahan ka, pero di ka mo may makagagahong, bisag unsaon nimo problema di kay gid makaduol. Dili gayud makaduol. Pero, Igso, ang ilahang makagagahong, dili man mao. Ay, wala gani siya giila. Wala siya giila nga makagagahong. Wala siya giila. Wala siya Diyos. Wala siya Mary. Kalungsod. Wala siya bato. Wala yun. Kasi nalingkabot lang siya. Muwad-wad siya mayo. Ni asinso pa. Ang iyang pag-asinso, biyanang binagig, dautan, limbong, ilad, tikas, kurak, tulis, patay. Basta makakwarta. Nagtaas pang ilang edad. Pero ang kasagaran, ana, ang mataw, ang silot, ana, dili na sila makatubog mayo. Haso nilang huna-huna konsensya, samok. Dalira na sila mawala sa kalibutan, dalira. Dalira. Di ka kapamayo, himulos ana. Dalira ka kuha na na. Dalira yun. Dalira ang muabot ang silot ana. Mawala. Ato, abinin mo nga, kasi nakanindot aning ato. Sa tubangan ni Hashem, nahibaluan ka gani nga mapainobsanon ka. Ibawang ka. Mismo ikaw, ang imong hunahuna konsensya, linaw ka man. Pagkalinaw sa imong hunahuna ang konsensya, nalinaw ka na no. Nihit, lisod kay kag sudlan problema, lisod kay kag taktan sakit. Kaya ang kasagaran sa tao, taktan sakit ka naman, na-depress, na-stress, melancholy, phlegmatic, schizophrenia, paranoia. Mga sakit ka na sa stress, sa hunahuna, kahadlok, kahangawa, mo na masakit abot sa tao. Pero magbantay ta nga, kung muabot na nato ng mga problema, siguro unta lang nga, dili kita naghimo ana. Na may mga problema nato, kita naghimo. Halimbawa ron, ha? Ako, tagatang example ha, ako ha? Ako'y kwarta, igo ra pud sa ako. Igo ra. O, sakto na. Kung puuhon ko ng mga manok dito, puuhon ko ha? Dili na ko magasto kada semana, tag 5, tag 1 ka kilo, ha? Laog. Dito sa akong anak, nanay Dudol, mahimo ko ng puuhon na yan, no? Wala man ko'y makuha. Kay puro bantang, di man ko kaihaw. Hindi na may iyong pagkakas. Why pag... Karon, kung magpangutang-utang man lang ko tungkol sa akong laog sa manok, problema na dili. Kaysa man ang problema, ako dili. Sige. Ano di ayaw ako na naging puhon manok? Di na ko. Parehara ba sa'yo? Parehara konsumo sa tempo. Sa? Oo. Parehara konsumo ba? Ikaw ba Oh. yun? Parehara konsumo sa tempo. Parihara lagi. Mas mahal pagani sila kayang ilang kilo. Ang kilo. Karon, ang problema na ako na, di ba? Ano man yung patuo, tiguan ako, patuo sa sambang saman. Parang imong kwartang iguran nimo, di magka-shoot man kasi magkapalit. Di ka gani kakaon kay kakaon man. Dispatch. Oh, dispatcher. Sulban. Manok ka na ha? Ang uban kay magbuhig man sa mga iring. Madigali ta kaihaw iring. Iro, daghang mga iro, magutang-utang tag ipanglaw. Usa na problema na dili. Problema, manong utang ka, kay daghang iro. Kaya nga nagbuhay masagaan ng iro, kanang kaya ano, maluluyon man. Maluoy man gid ko. Kaya ko na, maluoy man sa manok. Pero ang problema, kaya wala ko yung customer sa maintenance pagkaon, problema ko na, nga ako rin naghimo. Ay, sa likod. Mao nang ingon diya nga, bulahan ang tao sa tiguang na, o budakat o tambang. Ikaw ba ka ng pre-consultation dito? O, ana. Kung nakatanaw ang tao, puno-puno sa itong problema, dispatcher. Ano na, karon mga tanak ko, sa akong gulingon, tumanong ko na, hinahilayan ko ng tuman. Kaya tingali din sa inyo, kung sa'yo gusto bantang, bayag lagi.
Oo, may isa. O, dala, otso. Palita itong banta niyo. Ayaw, tagaan ka, pero mo gusto. Bayig laki rin, tagaan ka. Pernah ka lang mag-anak, pernah. Kaya mo na, mga hambog kayo. Liyad. Kung na-burst out kayo mga banta, eh. Nice you, anak. Na, mapuro banta, mag-anak. Nagbanta. Nagbanta, gawa na, Kadaong bibitaw natin. Ang kanang sa amo, bayig laki, pero kanang laki, ihanggang sa amo, kaya nagdaog naman na sa contest. Karon, manok ra na. Gani ang manok, imong daginuton, pwede na may imong ihawon. Kaya ang mga tao gani, mamusay maglanggang, magagmay pa sa bantang, tuyo ko no. Kung kito na kit. Ang bantang dako-dako man. You know, pakaw, kaya pero kutihan man ko. Pero ito, dako pa na something. Dako pa. Dako pa. Karon, iring, iro. Basta, wow, cute. Basta cute lang. Daogon lang sa cute, di na taka-dispatcher. Isa na hatag problema. Ganahan lang sa cute. O lagi, pero di makiman. Di mo timang sahi. O bitaw, Di ba na? murag siya. Limpyo ang salog, kaysa hugaw, ihi. Limpyo kaliguan, luhurot na gani. Wow, cute. Kumot. Pero mahugaw ng baho. Alkan sita. Dan sige. Karon mo tangan kasi atong agol yung personal bale. Mo patay nga ng problema. Dispatcher na. Para makuha-kuha ang problema. Luoy man. Mabitin ko nimo kanina daogon sa luoy. Right. Hinahinayang kita gilo. Nabili mo. Buha gikan. Ay lang sabang ato ng udos. Kaya madungad to mo picture man ang ginagmandit sinana. Ara. Kuhaan ta sa atong balay bitaw. Tip, hatip. Adto sa inyong balay uli karon gabi pamalandong. Unsay problema sa balay? Tanawa dayon. Tanaw ganin nimo nga dili kinahanglanon. Puno-puno sa problema, dispatcher. Aya pagpapilti sa pulong nga kaluoy manggod kaluoy. Ang ero sa mga rabay dili ginadawaton basta wala pil mga Ako purity. Baligyan na ta. Baligyan. puro mga luloyon. Bukan kay pero. Di kanang ero nga ti tata. Padayon na lang na. Bukan kay. Mawala na sila ayaw lagi pagkatong ero. Oo, kana lagi. Asa na bay laki? Laki bay. Matay budak sanay man na may laki. Nay magbila ka bugbay eh. Ayaw gi pala sa amo kay matakalan. Matakalan gina sa amo ko. Karon aron mga minus-minus atong problema sa balay. Pamalandong ako kung saan. Tanawa lang ang problema. Hinuktok eh. Kung mahimo i-dispatcher mo, i-dispatcher. Why loyay? Basta hayop. Pinamang tao na. Nakakita na ko sa television. 24 oras. Babae nga maluluyo ko na siya. Ang tanang ero dito sa, din ba itong lugar sa Manila? Ang tanang mga ero nga gagala. Gida sila pala. Puno yan pala. Puno yan. Maluluyo siya. Pero mismo siya wala pagpakaon. Sakto ba ng kaluoya? Nga mismo siya naglisod-lisod gani pagpangit at pagkaon. Ano lahat may katong bina ako sa liga nato sa Fernando. Hmm. Ang mga ere kita sa ilang balay. Ano na? May nagbananak, may naghayop. Kung ang ato problema, kining anak ba nato, apo ba nato, bana ba nato, asawa ba nato, tanaw ang hentang. Tanaw kung angay biyaan ang problema, nga hinimo niya, yan. Biyaan ang problema. Lima asawa ba na may sponsor asawa? Sili kay ang magtiayon ginoon. Personal ginoon nilang duha, magsabot-sabot. Pero problema gani bitaw. Nakita to na dili po. Halimbawa, example ni Stata ha. Stata pila na katuig diri sa amo. Si Tata na dugay naman eh. Makailan na siya kang Pilipina. Makailan na sa Pilipinas kang kinayan ng Pilipinas sa kanyang kadautan. Ako po makailan po. Ay kita tanang puro malagita na may dautan lagi. Wala kita ron. Pero kung ako na yung pagkatag-katag ko na, manuman, madawat si Pilipina. Pero ang tinuuda na siya sa iya. Kung ipagkatag ko sana, yung pagkatapos, maglinong tanay ka dire, mga libakiro, mga marites, mapuro man tayo may mga diferensya, hasta kita lang, may gap na. Magigbungol na, rin na magtinggan na, kay sister unta, brad man unta, huy, may kitang tanang puro may diferensya. Correct. Correct. Kaya tao na may diferensya. Oh. Tanaw na itong diferensya, example. Ang asawa. Ang ganyan diferensya, kung ano na ko pagtulungan na, hindi na ko sundon. Pero di na ko tanaw na yung diferensya. Oh. Ayaw na, panayon kinabuhi. Kana nga, ang butong di ka kakuha na putulong na. Wives
are secret rabbis. Dili ako insultihan, basta ako. Ang atong mga asawa, sikritong rabbis. Ngano? Ang atong mga asawa na may di adiri sa kuan diri o sa kanang peace in the home. Peace in the home. Ang mga asawa sikritong rabbis. Ngano? Kung imong asawa kita nimo, tabi-o na ni. Di bakira ang hinagtinunan ni. Kung kawanan ni, di mo limpi sa balay. Ang bana na, nakuha ko siya leksyon. Nakuha ko leksyon no? Meron ba? Meron nimo. Pagkita ko leksyon, makatudlo na ako na sa uban. Kadto siyang yung diferensya, kuha ko basta. May lagi ang asawa na. Ang mga bana po, bakit ang yagli? Aura ni bana mo na. Pakuhaan ni mo leksyon ang iya kang ilad. Makakuha ka na. Makashare ka na sa uban. Ito niyo. Ayun na paingon nga kung ba namang igsoon, mo ni mo na ayaw yung buhat ka ha. Sila maoy. Kaya ngayon mo sa banang, mga igsoon, ako na po ipashare niyo, kamang mga asawa, pagbantagin mo eh. Kaya akong asawa mo ni mo na ayaw yung buhat ka. Luya kong asawa. Ay ano? Among Messianic. Ay, Messianic. Ha? Mga Messianic ba? Mo na kasigaran. Kung kasapang ka pre, magpasalamat ka na pre. Kaya ala na sa imong kaayuhan. Consultation mo na gud kan Korea. Kapay minute production. Mauna niya nakanindot. O gusto tag. Mo pipi mo rin tas siya kay gusto niya glaw ng putulunan. Mari. Mo rin sikreto. Mo na ininit sa balay. Paano tandaan ko man sa'yo Pilipino nga. Si Pilipina kaya. Si Pilipina na. Giihap ko lang yung diferensya. Sa 50, ang iyang diferensya, 20 man. Ang 30, puro man mga maayo. Ay, naglabi ang maayo. Atong 20, agapin ito. Dawato ko itong 20 hilatang ano, 30 man yung maayo. Mawalang Japon. Kaya dili ko man masakit ko, asawa naman nila. Ang tanan na diferensya sa atong mga asawa, ang tanang diferensya sa atong asawa, antusa. Kaya ano, kaya ang atong mga asawa, nag-antos po din mong diferensya. Kaya ano, kaya ang tanang mga tao may diferensya. Ayaw lang ng utok. Para na mag-tawag na namin na dili mo pwede masuryan. Yo, na! Nay pamaagi ang marapay imo na karang sulti kaniya. Imo example ang usa ka sitwasyon. Oo. Kasama sa inyo ba ang anggit. Indirect approach lang. Dili sa pautan on kung sumin sulti nimo ani. Sulti siya na mao mo na. Para mo ka ng asawa, policy of 1,000. Wala man yung pre, wala man yung 1,000 mo. Ha? Policy 1,000. Ewa ko sinsinyo. Sige. Siya. Kung si Pilipina mangaway na ako, inay, aktual na niya. Sugot ka pin, lampat to tang parason tika 1,000. Tubag, sige. Tubag ba lang, sige lang. Oo, dili naman. Tang parason tika 1,000. Sige lang kan. Ikadua, ha? Ikadua po ko na. Musugot ka ba ang 1,000 puro coins? Kaya di man madagan ng coin. Kamu? Isulong ko na putos, ilambos mo na. 1,000 o? Kinsiyo. Tanawang tagudawat pa ba 1,000 pre? Ha? Katong 1,000 yung sobrang dili man kaya na ako kang attorney giing mga 1,000 ng papel. Kinanglan magtigong ko alkansiya, di coins. Pili ako na piso-piso ng daghan yun. Wangog yun na pre. Wangog yun. Di pa ginamakas ang atman. Di mo. 100. At parang 100. 200 pa. 300. 400. Karo kita. Wala kaya mahimo. Pinutando ka magaling na, oo, mudawat ka. Mantay ha. Karong lagi, buwakong ko akong alkansiya. 2,000 to. Pagsakad ako. Ang awang tagin sa yung naong, murag naong sakit. Lakro yung sakad ako, di kiso. Oh, sikso. Kung ako yung asawa, di na lang ko dawat na inyong kwarta. Yan naman Ang ang akong dawaton, hindi mo na lang makikis ka.
Oo! Kalipay na to. Matay ba din? Kaya iba, magdawat ka pa sa kang Wilson Kiss, mapangag naman ha? Yawan natin ba na? Kaya iba, di na lang ko siya magdawat sa imong lamparong tag sa kalibo, kundi ang imo na lang mga kiss. Nya, pangag naman ha, di naman nakasukol. Kung baat ko sa inyo. Oh, kung kulbaan ka pero yung taas, pag cholesterol. Bitaw, hindi naman. Hindi na lang ko to, may na lang makapakatawa ko ninyo. Timan-an lang ha. Usab, bisang unsay atong problema nga dako nga pangayoon. Istorya man to, unsay man? Paubos na gid. Kora din ako. Asyem kay mo yung pagbuhat. Oh, Oh, dere ya. Ako na lang sagdan. okay na. Pero wa, nagangingiro lang. Usa man pasagdan? Buhian? Akong taon na lang ba? Kay mo pasagdan, pinasagdan gani buhian tanan. Sa to maandang kapag sakripisyo. Bahalag ikaw mag problema. Mao na ang paggamit sa free choice. Imo man na walay nagpugos, walay bugat sa imong dughanan na kaya no kay imo man ang gusto. Pero may nagsugo nimo pugson ka, mo na pahit kayo. Gipugos ka man. Grabe ya sa kanding mga kamahal ana. Kalami sa karni ana, mahal man ang karni ana. Hindi napag-ibaka. Hindi napag-ibaka. Makay baka ba? Ayan. Drawing yan. Isod mo kayo. Drawing natin. Baka. Sige lang, magdugay na, matibok mo na. Tinood na. Barok siyempre po, magkotol lang ba yun. Salamat kayo, Brother Amy, sa